Nakalain ba kita? Okay, maayong udto sa aton mga pinalangga. Kamusta na kamo di? Okay. Ari na. Ang NYGC Blind Drama. Ako naman si Lolo niya Ilyong. Kagako na ba si Lolo niyo Miloy? Wow, perte. Sound. Ari ba kwanta, malingaw-lingaw ta. Makanta kita, makanta. Sige, makanta kita, no? Okay. Em. Basta Toromel, makanta. Makanta kita. Okay, makanta kita, makanta. Oh. Ba't kung sakto niya ako video de? Sakto garo. Ikaw ang ginahigugma ko, labaw pa sa kabuhi ko. Bisan ano himuon ko, mapakita ko lang ang pagpalangga ko. Iwan kasang ginaagyan ko sa tanan nga ginahimo. Ikaw ang inspirasyon ko, palangga tanan himuon ko. Para ini sa imo, ikaw ang kalipay ko, duang ka sa kabuhi ko. Ginhatagan mo kasalang ang palaabuton ko, paagi sa imo, kabuhi ko nagbago. Salamat palangga ko. Wow, perte, no? Abo na abilidad ni Premiloy kag ni Toto Romel. Pareho kami tsura ni Toto Romel Premiloy. Ikaw ang nagtudlo sa akon santanan, na malimtan ko ang akon mga kapaslawan. Ikaw ang nagiya sa akon, akon malimtan ko ang akon nagligan. Ikaw ang kalipay ko, duag ka sa kabuhi ko. Ginhatagan mo kasana ang palaabuton ko, paagi sa imo, kabuhi ko nagbago. Salamat palangga ko. Sakto lang niya naton pag video Premiloy. Kabay pa. Hi sa tanan. Na naka-view na subo. Shout out sa tanan-tanan nga mga supporters kag taga palamati sa aton yung mga drama sa NYGC Blind Drama. Kami ning nagadala sa kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Kami ni kadua. Kami. Okay, alright, come on. Okay. Ikaw ang kalipay ko, duwag ka sa kabuhi ko. Ginhatagan mo kasanag ang palaabuton ko, paagi sa imo, kabuhi ko nagbago. Salamat palangga ko. Salamat palangga ko. Yan. Salamat palangga ko. Werte. Ba mo nang abilidad ni Premiloy mga kanay Wala siya. siya. Ay nate. Wow, werte. Te. Baliwat pa siya. Gusto mo kantahan ta man ka sang Christopher? Dong pasubo ta sa live. Christopher? Ayaw siya. Ba. Christopher. Sige. Pagitaw na ito nagkanta ka Christopher. Sige. Oh. Ako uyat siyang mic. Kag cellphone. Cellphone.
Oh, tuon ko lang di sa akon. Lang taon ta ko sakto lang niya ton video ah. Sakto na. Oo. Okay. Na sila na bala maglantaw ah, no? Oh. Comment ka mo ha kung sakto lang. Christopher. Pangitaan ay Paramiloy. Okay. Kailan kayo daw. Okay, okay. Pangitaon. Oh. Ay lain man na. Oops. Okay, no? Christopher. Inablang kanta ni Abian Perot. Na. Bilabla. Dali lang kayo. Luyawa ko pangitao. Oh, sige. Isang tang ginapangita ni Paramiloy. Ang aton nga mga kwan. Okay, shout out nato na nailan taon tabi ko may nagalan taon na sa aton. Okay. Okay. Luway gatingog aton nga kwan. Okay. Ay lang gid ha. Okay. Unang lang. 6 minutes. Live. Hindi ah, ganyan kwan ko. More tools. Disable. Choose sticker. Effect sticker. Mute micro. Back camera. Share. Chat options. Learn more. Welcome to live. Top fans. 28 watching. 6 minutes. 15 Oh, seconds. 28 watching ko no. 28 watching. Oh, sige. Sige. Thank you. Let's go, Bao, man. basi hindi ko masarangan ang lyrics. Di, kaya mo na. Kaya mo na. O, sige. Pasensyaon ta ang aton nga mga Okay. ano ha. Come on, come on. Budlayan kami kay gano. Okay. Oh, enjoy, Sakto lang enjoy. Enjoy, enjoy. Sige. Or, May amigo ako nga driver, ang ngalan si Christopher. Sampaton sa Manibela, labi na sa kamyada. May isa ka mistisa, ang ngalan si Crisilda. Maanyag nga dalaga, si Christopher may kurso nada. Isa sa to kagabi, si Christopher ang nagbiyahe. Pagtulog sa iskina, nagsakay si Crisilda. yes! Tumanggid ka malipayon, si Christopher sa tungation. Luwas nga may inspirasyon, madamo pa ang koleksyon. Oh, lipat na Lipat siya. na isang lyrics para miloyaw. Padayon nun ta, padayon nun na. Oh, sige. Kuha na. Oh. Pagbugtaw niya sang aga, ano pa na? wala na si Crisilda. Oh, tapos din? Si Christopher ang natingala, kay baliskad na ang bulsa. Yes. So ginakulbaan ko bla para miloy, basta may nagalantaw sa akon mo. Siyempre daw si Buhaw. Ang buta, hindi ko gani makita, oh. Dulong. Ay. Dulong aton cellphone. Oh. Kung dulong aton mata. Come on. Pagpauli sa ilang puloy ang Pataw? aberto. Alam sa lahat, oh? Puwertahan. Kinsog alaw sang asawa, sang 2x2 nga baratihan. Alright. May paandam ako sa inyo, Manugyan ko yan. mga driver nga palikiro. Hindi gid maghampang kalayo, Bagala. kay amo inang makapamigado. Tapos gin, barter. Paandam ni Amit. Away na. Tapos na siya. Tapos na siya. Abian perot, pasensyahin nyo lang si Lolo nyo Ilyong, kag Lolo nyo Miloya. Ginmarder mo kantay. Tapos gin. Oo, ete. Okay na Padayon ni. lang dambala. Okay. Kay kwanta. Oh, hindi na ta kakanta sing iban ka basi Hindi. makapiright kita. Copyright kita karon. Oo, thank you gid sa Thank inyo. you gid sa inyo, tada. Kung gusto ninyo nga magpamasahe kadto kamo di sa amon, ari di amon clinic oh. Eh ari kami di sa medyo sulod-sulod amon na makakurukanta pa kami. Oo. Kaya kung may sigo, tapos sige, Oh. basking kami. Oh, mabasking siguro ta sa babaw Premiloy no? Basking ta. Oh, makanta ta. Mabasahin nila ta sa mga customer ta. Oo, basi may magpamasahe da kadto lang kamo di ah. Amon di sa amon nga tingog maglulo Miloy kag Lolo siya. Ilyong. Ayos Thank you, na ba? thank you. Sa lahat pala no mga Tagalog natin Sa na lahat ng mga nakikinig sa inyeg, andito lang kami sa aming programming sa Uy, nga mo na, oh. Nisigig.
Nga mo na Premiloyaw. Sa Tagalog. Ah, uno kay aton, atin, ang kaon, kain, no? Tricycle. Ay, oo. Ah, mo na gali. Medical. Sige, tama na kay basi madukol ta karon. Joke lang na, no? Sige, subscribe lang kamo, pamati kamo sa aton nga mga drama diri sa NYGC. Kagina nag-post kami. Ay, ilang taon tabi? Disable. Choose sticker. Effect stick. Mute micro. Back. Share. Chat options. Try it. Headphone split. Add a Q&A. Number 1. Add more Tennessee or do. Number 1. Button. Add more Tennessee or do 3758. Keep Sinjin my friend. Button. Keep safe ko na, thank you. Number 1. Add more Tennessee or do 3758. You blind both eyes. Button. Blindfold eyes. Number 1. Add more Tennessee or do 3758. You blind both eyes. Button. You blind both eyes ko Ay, na. we are blind both Oo. eyes. Yeah. Hindi kami nakakakita buong mata. Both eyes. Oo. Ibig sabihin nakasakay na mata sa baruto. Both eyes. Joke lang yan, ha? Sige. Learn more. Welcome to live chat. Top fans. For watching now. Free likes. For watching now. Pero thank you, gida. Salamat sa lahat na nanonood at nakikinig. Nakikinig lang pala. Oo. Kita ba tayo? Oo, makita tayo, tayo. pero kita hindi makakita sa kanila. Okay. Sige Bantayan, kuskus balungos sa Sabado. Nabi ni may mga isyu naman kita nga talakayon. Sa aton yung mga Eagles thank you. Okay. Salamat sa mga lahat ng mga Eagles. Oo. Finish. More tool. Finish. But are you sure you want to stop streaming? Bye. Okay. But cancel. Okay. Are you sure you want to stop streaming? Okay. YouTube. Live. 11 minutes.